Ano ta ni Big? Dira ra taon. Sa unahan. Sige, Big. Karaan. Sabit na mahalikan, mayakap ka, masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan, mundo'y gagaan. Sana all. Sana all. Sabit na mahalikan, mayakap ka, masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan, mundo'y gagaan. Sana all. Bakit ikaw, sayaw-sayaw, bakit ikaw, ibibitaw, sayaw-sayaw, laging Hoy, bayot yung upaw! Bayad-bayad mo sa imong utang! Yung uri-una ko ni mong litnet, yung ako sa imong utang! Kaya, magkakaglong! Nasa ito mong gimgotang na makabayad sa mua! Maglima na makabulan! Hoy! Banagingon mo ako ninyo na sunod to ay na lang ko mabayad kay ako kay Kukuan Pon. Bayron sa eskwelahan akong anak. Ang sabot ato! Ang sabot ato! Ang sabot bulan! Nga ba talaga sa lima kabulan na! Ang nagingon ako ninyo na ani sa katuig dili bulan. Bugo makasi yung mga barangay ninyo. Hala kami may mag-adjust ron! Oh, natural. Ah, mao na karon, mao na ni. Mo na nagpapakaran ron. Dili mo may ngana. Ah, baga ka kaglong no? Di ba nasin mo na bagag now? Di ba nagingon naman ko nyo isa katoy, babayaran na ako na. Sunod to egg. Oh, toy. Nga na lima na makato, na naman lima na makabulan. Sabtab mo ito ninyo, nung sa naman mo. Meter bit Sobra na mo masabot. Sa mga Unsa man gusto ninyo? Ha? baga ka kaglong no? Sa pagtaas Mo pangutang na mo. isog. Ang utangan mo pa isog ron. Bugay, birta. Peace day, masiguro ko. Sa pagkain sa pagpagtawutang mo na. Paliluoy, padudluhod. Unya ka pa Nasabot naman ta sunod to ay naman ta kumubayad. Hindi ko karon siya mo paningin. Ikaw utangan, ikaw sa gisog. Asa gi sunod tuig ha. Bantay bito ni kakabay sa sunod tuig. Sunod to ay lagi ako sabot lagi. Unsa man ni mo yab ni mo na? Oh, yab na ko. Dili oy, angkol man ako na. Angkol bandi ay na. Uy, Bagaan, mga magkagway. kulong uyab. Ha? Baga kaglagway. Abok
Buka ng bayuta na. Napanay pasad-sad sa kuha na palitan gunyag motor. Mawa mo din ay kwartang bayuta para utang mo din ganang dako. Kung gusto niyo pat yung patya na, Retsoy. Buang-buang na bayuta na.